So welcome to Villa Angelina. Mauni ang luxury suites dinhi sa Dakak. Left side niya siya sa usual nga entrance paingon gyud sa Dakak Park and Beach Resort. Hi everyone, we're finally here in Dakak. Dili na gyud ni Bakak. This is Dakak. This is my third time here, but first time ni baby Rainy ay ugma, we're going to celebrate her birthday here sa Dakak. Sa Villa Angelina mi sa cliffside. Tara. Musulod ta sa ilang reception lobby aron mag-check-in. Medyo walking distance pa from here ang amo ang room tungod kay naami sa cliffside sa Casita A and need pa magsakay og shuttle from here. Ayan! Nice kaayo ang ilang reception lobby and since pag-abot nato naa pa may gi-entertain nga mag-check-in pod nga mga guest. So diri lang sa tano ato lang sang i-libot-libot ang ato ang mga mata diri sa palibot sa ilahang kaning reception lobby. Okay? Gamay lang siya actually nga space pero cute. Cute. Nice ang iyahang pagka-establish. Alright, so we're still waiting and now it's our turn para mag-check-in. Okay, so I approach the one nga maoy nag-receive sa akong call during the time nga nagpabook ko dinhi. I was asked to present my ID ug nakalimot kog dala sa ako ang wallet. So, here we go. I got my wallet na. And it's time for me to fill out the form nga ilang gi-require for those guests nga mag-check-in. So, pasensya kaayo no kung saba ang ako ang pag-voice over. Medyo tabian kaayo si baby Rainy. Siya actually na ang kasaba-saba. Yeah, and we're still here sa Villa Angelina nga reception lobby. And I guess we're done now with our check-in process. Okay, so that's the details. Yes, anak. Okay, here we go. Pasulod na ta sa Cliffside Casita A going to our room. Unsa siya? A beach resort? Mexican bar. C. Oh, here's our room. Well, let's see.